Ayo. Ayo. Lang tanawa sa Gabriel sa ramportahan. Kay Marubin. Mari, ayo. Man, may tao. Ay, pre, ikaw man dahil na. Ayun. Ay, Mari. Nakapag, ano, kay mo na rin. Mana ni kong ginugos? Nakuha na, uy. Bless na lang, uy. Bless. Anino, di ka? Ang pinaskuhan. Biniskuhan? Oh. Permente mo na. Naro. Bless na, basta ikaw. Oh. Wow. Naga? Yay, love you, do. Napagyod, oh. Isa, oh. Nara. Kira? Pasi dito, pasi. Nadagan. Alam mo na yun. Salamat kayo. Mama ning ninong sa kong anak mo manyak mo. Ay! Sa kang diri ah. Ano ka pre? Ako sa kadri ah. Sa to yun mo. Ay, wala ragon. Nabisita ra ko mariki. Wala yung ko bisita atong haya ni Paridri ba. Oo ba? Tama. Nagto ko kabantay to sa mukha. To bitaw dili. Ti bisiya atong time. Taw eh. Grabe si overtime ato ba? Bang. Ya, musta mo diri mari sa mga bata nimo? Kira mo diri? Kira po. Ginani nga po ko sa isang mama po. Sabi naman sa mga bata dito, wala po akong mama. Ah, di ba mari? Kasi gusto ka na ikaw ba diri kami mari? Para na po yung mga bagong papa yung anak ba? Sa mo ingon? Wala mari. Ikaw ko ba nga? Amigo kayo ng Paris. Na, lamban na, amigo kayo ka na. Sabay-sabay, may sunod na basketball, chat. Sabay po niya ka na. Nag-chick sa una po. Asa? Tarong dra sa mga istoryahan pre ha? Tama eh. Ginapagkatawa rin ka bagay. Sad mo yun. Please, good. Saan mga pika? Kay timplahan ta ka. Kape? Ah, sige, okay na po. Ikaw bahala. Wow! Grabing Mari. Sexy naman ang kaayo ba? Big pamarog ba? Lami siyang bayana. Ay Mari, ilang kalain ha? Kanang sa dito namatay si pare gano? Mga tulo ka bulan na siguro itong labay. Ay di ay. Taon na po di Mari no? Pero naka-move on mo po, naka-Mari. Oo, no choice. Kay kinahanglan man jud to mag-move on. Kinabiti mga bata. Ano na to mong strong. Oh, anak gid Mari, gid pa goal-goal kay luoy, ikaw luoy ba nga na pag yung mga bata nimo. Nya basig ganahan mo ka mo kauyab. Ingal lang ko ha. Hinga pare, uy, kan ba jud mo na kape ako. Sige, salamat kay Mari. Ay, Mari, kanang mga tanal lang Mari ha, kanang naka-move on na bitaw ka no. Kanang usay kamatyan pare di ay. Kalit lang siya nagkasakit to siya Mari. Oo, nagkasakit to pare. Nagkasakit to siya TB. Ay, ko yung TB ba? Ha? TB di sakit ni pare Mari. Oh no! Ah, di ay. Patay. Gi-TB dito sa pare di ay. Patay. Malamang kaning basuha siya gagamit ani. Oh no! Tuuhon man to si pare so ana gito siya moinom. Ah, dirita. Dirita matakdan ani. Wow. Mari, unsa man ka? Hilak ka nakamubo na ka. Ay Mari, unsa man ka nang hilak ra makagalit? Hoy, unsa man ka? Alangan, pareha kayo mo ginimnan na!
Okay? Shoutout din ako dahil si Lavin, Jean, Jumag, shoutout sa muda madam, og si Juvic Sinday. Shoutout sa muda Col, og si Junal Dagundon Milicio. Shoutout sa muda salamat. Og maulan to, sunod na pod. So salamat sa mga nagtanaw sa mga video, sa nag-share og like.